Sulit yun siya to. Gahi kay gahi. Ay, balik dia. Hey, si tatay, mga goy. Wala lagi nakabilyag ito doon eh. Ito na nga bilyag doon wala lagi. Tatay, Ah, ikas. sikas. Eh, wala na eh. Bigo! Si tatay, bigo! Wala, kamera! Kana mo, abot ko. Kan na may daldi ra. Di maluthan. Di ba silbi na kana, budlong. Luya lang global. Kana, plako ko. Naman tayo usa na. Naman tayo usa na. Di hammer. Katong bidao na. Ah. So, hasa na ro? Ay, paggamit mo dari. Tanaw, May! Come to my vlog. Shout out mong uyab ba? Saan eh? Para ano? Aprane? Dili lagi di taas? Dili sa taas? Ako may islap. Ah, oo no. Ang sa taas, tingaw lang ng delivery basta mabaraw lang ko ng upat. Ah. Kaya murag lain og height ang sa taas kay ang taas 2 ra may height. Ya kani 3 man eh. Ah, mabuk Oo, na. bumbu mas taas. Anya order sa taas ani. Kuha lang kita on 280. Hmm. Karon mo bura maputol ba? Nag-istorya to na si Samuel sa katanda anak. Ni arkitek. Ah. Amo ka kay adto man niya atong lawang niya ato siya. Atong Martes. Ah.
Ano ito ba na didipita? Kaya ito ba nga ari balag mo sibog sa ari at Oh, dito man na dapat ang mo usa. kapusan do. Hindi ta kaya porma. Mubitay na dito ang katong swimming pool. Ang Gamay swimming na pool lang nga to, bitay dito. Oh, mamaya kuan to. Gamay Pero na lang. kani siya okay ra man ito kung ano lang ano. Kaya ang swimming pool nga di mabitay. Ang kato lang usa diri may paana nga rin. Ah, pwede na po. Oh, kani kay isibog mo ni namo nga ri 1 metro. Tapan na siya dali. Ah, Oh. kana ako sakto Oh, na. isibog na mo ni siya 1 metro. Oh. Ang kato sa pwede di kuan. Kay ug ato ni ana, ang ugol sa kay sa kaluti nimo sa kay area dire. Oh. Okay ra siya kani isibog nga na nga rin. Oh. Pero dito, ang kinaw ka na dito ra ilabay. Oh. Hindi may lagautan dito napit. Yang usa ka unit arin lang to dire nga. Atubang na rin. Ang swimming pool niya atubang dito. Oh. Kaya mo di pa mo ambak ang swimming pool nga to, maalayan si ana nga rin. Oh. Maalayan si ana nga rin. Oh. Gaana nga to atubang swimming pool. Ang swimming pool nga to dili mo ambak. Magbili naman bag.